Gagaling dahon na ka. Ay, miso ha. Dahon ra ka. Buang ka. Bunga, buang buang nga da. Ay. Huy! Lubon sa makaniya. Kamatay ning bata ah. Sa ako man ang lulong mangga imong gihian ra. Hura. Sa si imong lulo? Dai may pangalan imong lulo are sa manggahan. Kuyawa po ka. Mag-ingon ka sa imong lulo ning mangga. Wala mong gani ka ebidensya, lisensya, wala po ka. Rehistro, wala. Kaingon ka nga imuha ning lolong mangga. Kamatay po ng istoryaha, di ko mo tuo ana oroy. Kamatay ning bata ay. Hura. Ikaw ha buang nga kap nagpabuyag jud ka. Say way lisensya. Kinahanglan pa ni lisensya ning mangga di ay. Daw pa yung motor na eh, kay butang ag lisensya. Ikaw hap. Supo ka. Ina, ina sunto ka. Oh na. Tilaw niya kag kumo yan ha. Patay kas kung lulong buwan eh ka. Lagot ko nimo, sumbong ti kas kung lulo. Gahi ra ba kayo to? Dako ra ba tog lawas? Kaning lawas nako, gamay ra kay ni. Katunga arnes kung lulo. Buanga ka. Sige nambog diha. Kamatay po ng inga ng buhata. Maghinambog na po ta sa atong lolo ane. Ina imong lolo tabang gani mo. Upawan ta mo, way duduha bisag usa-usa pa mo. Kanang hinambog inyuha. Wala mo gani mo lisensya ning mangga niya mag-ingana pa mo sa inyo. Kanang hinistoryahan nimo. Kamatay po ng istoryahan ano. Umao na lang gani na ipakita yung lisensya kung naaba mo aning aning manggaha dire. Dili kay mag-ingana mo nga mangihi ra ta ang tao diri, ingnon ta kasabang-sabaan ta ninyo kamo mangihi mangihi ka diha. Kalaw ay punana ay kamatay po ng istoryahan na kung mao na na na. Ginabugay lang kahata sa akong lolo, wala ka kuan sa akong lolo. Nag-agi to og arnes. Napangag lang kay naigo sa kahoy dos por dos. Wa kay sa kalikay. Sige mong gingon. Nga nangihi ko dire. Ngano deg mangihi ko? Sa ako may lolo. Nya. Ngano po di ay imong lolo apil ko arnes. Napangag man gani na. Sige nambog diha kay na. Sag tabang pa mo si imong lolo. Buanga ka, eh, sige nambog diha kay buanga ka, uli ka nga. Way sa potron. Nya unsa may imong giingon nga mga upaw mis kong lolo. Nyig ikaw ako upawan diha. Buanga ka. Awa ay sumbong ti ka lolo ko ha. Awa niya ka. Yati ra pud ana. Basta ni ka kanang kalo nimo kanang murag kag speed ring. Sus ko, ihapak tin na ako na imong kalo na si imong naong niya. Oh, maghinambog ka imong lolo mga ito, wa mga ito. Libang-libang pila na katuig, nanimahang intog kuripot. Sa malibang. Tugan ti ka sa kong lolo noon no. Ah. Tuo pud kag di ka eh, parok anak diha. Kamatay po na nga na nga magparok-parok ang lolo sa kuang. Parok. Wa ka kabalo sa kong lolo, gikan to army. Arme, ngano dig arme? At least akong army pagka lolo sa paghigtan tong liog dito mamatay. Dan pero samaran to sa tahod sa manok. Di gapon to masamad. Daghan naman tog samad niya. Kubala mga iting itlog. Kubala. Tawas na magka. Paniyan to imong lolo. Tanaw na to kung kubala man ang itlog niya. Sa man ang itlog niya. Buksidor? Hindi akong lolo. Daghan kitong sa mader eh. Bisag sa blade pa Naman. na. Dili gyud na maunsa yun. Pagkagahiag gyud na ng lolo na ko nga panik. Protein, di ko Nya naunsa man ang samad niya? Naayo ra ka po. maunsa. Oh, naayo ra po kay naunsa man. Ano mo ha? Oh, gani na wa ko nang Ginoo. Sa man mo ha? Storybook? Dili. Wakas kung lolo buang ka. Sus na na pa nang diskarte. Kanang imong kuan map. Akong lolo pag suuna. Hinambog ya. Siya mo nanghi ning mangga. Klaro nang imong nong kadako ni imong nong. Ante ka buang ka nanghihi ka diri oh. Ang ikaw ka nangihi po diha kamatay po na. Anong ding manghi ko? Sa ako aming lolo. O ngano di manghi po ko? Di ka wa ka labot diri. Ah, Dili ka taga niniman. ikaw Sawa man na. Nga pay kalo nimo murag si Pedreng ni kaduwa agad. Pedreng. Mga pa nimo maninda na lang ka. Sige nganong Pedreng. Apil pa kaninduta pa di ang pormaha ko no. Kanya. Kanang naong nimo pa kaninduta di pa ka porma na. Ya, sa man. Kanang dawasa. Kanang dawasa. Ay na na pa tuka ka. Manok nga. Ay na tuka tuka kay. Gibon ay na. Ug makita ka sa lolo. Anaon ra kasi ang anam. Anaon ra kasi ang lolo. Ang istorya ba hinambugiro kay na. Ay dili Nya. na bugiro. Gusto ka paano kung lolo dre? Uy, na dito lolo nimo ka ato dito. Takar ba tong lawas ba? Ay bisa ato ato dito ka. Tuwa pa din imong lolo dito bisa tugan pa ka dito. Nya gusto ka ito ka? Ay ingay imong lolo dito. Uy na na pare ato dito. Na ngihi ko sa iyong mangga. Pareha bitaw. Nga ka dugay na kini manggahan eh karon pag imo giiad. Tanawa ra gud na daghan na kay uhong-uhong ya. Ug bakahilo na. Kamatay ko nang nga ng uhong uhong. Amay ko uhong uhong. Yan makahilo gani na. Eh, eh kan ah. Unsa man imong ihi di ay? Ngano nanurok man di ay uhong diya? Kamatay po na ako na masangit igor ako nang ihi dire. Kuya daw pagkaihian ni tubo na yon. At sus, utok mo. Eh pagka ingana Na. kamatay po na ingana oy. Mga anting lolo buang Bisa tugan dito laka dito ha. Sino eh magulat ako dire. Sayang ta sa ulo away ng sumbong lolo. Ang na. Gahit tig ulo. Uy, timing kinas lolo. Aw, tugan ko tong lolo. Lo, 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 lo. Oh, na ko yung sumbong nimo lo. To, yung bata to lo. To, ito ba? Mingihi siya niya akong gibuyag. Kay ang iyang ihi lo. Daghan kay nanurok nga katong kuan lo uhong niya. Tapos yan ako isumbong. Isumbong nako sa imo. Nya karon niingon man siya lo nga. Kuan. Dako ko nakagulo niya walay sulod utok. Nya tapos batay ko nang kagagnaw. Nya napay ingingon niya lo ay kay kuan. Malibang kuno ka nga dili mangilo. Lo, unsa man tanan lo? Asa man na dapita? Kaya kung mataon. Kanang wata na. Kaya tayo ng wata na. Asa na tunay ka kaya wata na. Kamatay po na ning abnormala oy. Iya ko nagyato yung lolo niya wa gyud naabot. Kamatay wa na po na yung lolo mura sus ko pre gaba. Mura na yung taong kamatyo nun oy. Yun ang gasumbong-sumbong siya. Nya asa na po siya ron? Mo na yung lolo. Mura na gi-atake. Kabati bagnaw nga na napay simo na murmuse. Ano mag-uban ng mga itik noon. Kamatay po ng tigulanga. Sa tuwing istorya, katong singgot sa mga po. Ikaw ko na nang hidro. Ginood ba? Kamatay po ng tigulanga. Igor ako nangihi diri oh. Mga po, pareha mag-utok dagoy. Laina po na ng istoryahan na igor ang ita nangihi diri oh. Pagka abnormal po na na oy. Ay, hastang simod nimo, ang taas, ang mata nimo, budlot. Gasuyop ka? Ugat tama ka. Mas maling buto. Kung wata ka, ay tapos ba dre? Hindi kami pangit ay kung ginood nga mga. Ano ba nga ko? Di pa ko nut ng pisi. Di pa ko nut ng sigaw. Yung pisi. Wala ko. Kamatay po na nga na di budlot Na. lang daw oy. Hindi ko ni kung nut lang yun. Kamatay po na nang di budlot lang kutsilyo ko no. Di di ka budlot lang kutsilyo. Dili, ano na ay? Ay sus ko. Kaning nao nga oh. Dili madot lang kutsilyo pagka miniya po na na oy. O di ka kinahanglan kutsilyo. Igat-igat ko na. Dili daw oy. Dili. Okay ra ba to sa Oh, button? sa kani kalit mo kang kamayot. Sa button na to. Ako. Ilong na na utong ni ko ron. Ah, Sige na. Inana dito. Sabot na to. Hilok. Ano, ano? Ano ka? Uy. Asa, lista ka mo hangin. Ang kakuwagan ko nindo ko. Di lang kayo, bahala ka di. Ay, bahala ka matay ka di. Tabang na. Da. Ingon gahe, di man tag kutsilyo. Patay man lagi. Da. Hadlok mo dahil hikapon iyang tutoy-tutoy. Patay ka diha. Bahala ora ka. Patay ka ni ka. Bahala ka diha.